Walay pagtugot sa Protected Area Management Board kon PAMBI sa DNR ang pagpintal sa mga bato sa Luzaran Dam sa Bukirang Barangay Dakbayan, Sugbo. Busa gipatangtang sa ahensya ang pintal sa kabatuan sa modapit. Samtang nangayog pa sa opisyal sa barangay nga nagpasiugda sa programa nga igo lang kuno untang mupanindot sa dapit. Ano ang report? Kini ang mabulugong talanahon nga adunay nakasulat nga I Love Luzaran sa Bukirang Barangay sa Dakbayan. Ang murag banga o rainbow nga mga bato nga nakapadanipas mga tao nga manuroy sa dapit dili lang sa barangay kung dili gikan usab sa ubang mga dapit nga gustong magtampisaw sa sapa. Diyan adunay rainbow stones sa palibot nini. Marso nining tuiga, giumol ang Luzaran Dam Beautification Program ni Konsehal Jimmy Marikit, ang chairman sa Committee on Tourism sa Barangay Luzaran, sa tinguha nga makapadani pa og dugang turista. Para lang makuha na nga mong dam para mo daghang mo ari o kuan para lang sa jud mo matumahimon tourism. Apan nabutang karon sa kontrobersiya human gibuyag sila sa Department of Environment and Natural Resources kay illegal ang pagpanindot sa dapit. Wa matod pa kini pagtugot gikan sa Protected Area Management Board kon PAMBI nga gikinahanglan sanglit kabahin ang Luzaran sa mga protected areas. Mahinungdanon matod pa nga dunay koordinasyon sa wala pa ipatuman ang programa aron masayran kung mohaong ba kini sa kinayahan o makaguba sa naandan nga talan-awon sa kalikupan. Ang atong gitanaw is that all areas covered with protected areas should be ginaaprobahan sa mga atong Protected Area Management Board. And kaning area sa Luzaran is part siya ng protected area. Nag-imbestigar na ang PAMBI sa dapit diin. Mimando nga tangtangon ang pintal sa mga bato apan gikinahanglan nga manual o kinamot ang ilang gamiton. Buot lang masiguro sa ahensya nga mahasubay sa saktong proseso ang stone paint removal aron dili makamugna og dugang kadaot sa kalikupan. Sa ang atong paso og hopefully with the assistance sa atong EMB personnel, they will be going there to make some assessment and then immediately kung may removal unsaon pag-remove, how to remove nga sip ang atong mahitabo sa pag-remove sa pintal. Samtang nangayo og pasaylo ang konsehal nga nagpatuman sa proyekto nga wa mo konsulta sa DNR, subay nini gisugda na nila ang kinamot nga pagtangtang sa pintal gamit ang brush nga gitabangan usab sa pagbuhat sa taga Luzaran. Hatag ra jud ako kayuhan sa among barangay para lang musikat ang among barangay apan di ay makadaot man di ay kundi mga sa ko gyud pasaylo sa DNR nga wa jud ko ka maki-coordinate. Magbaklas jud mi diri kami tanan all kuan nga sa barangay nga amo gyud siya kuan ug ma-erase. Samtang gisayangan ang mga tao sa pagtangtang sa pintal apan gipasabot sa DNR nga mo patigbabaw gyud ang balaod. Dili lang jud tanggalon ang pintal kay nindot ra man gihapon daghan na gihapon kay nangari sa Manila, Tagaliluan. Wala bagay ra man sa sayang kuan kay iwas sa dangog sila. It's a protected area, so all activities must be sanctioned by the Protected Area Management Board. Kauban si Marlon Melgaso o Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.